Maayson mayong gabi niyata sa atong tulumanon nga atong katinawan sa pagtuong Katoliko. Adunay panultihon sa kinaadman, non potest esse deternum quis sobis veritas. No reason can be lasting when truth does not rule. Way pangatarungan nga mulungtad kunwa sa kamatuuran ni pasukan. Gingon nga ang kamatuuran nga labing hataas mao ang puong sa Dios. Kay ang puong sa Dios matuod dili bakak og mulungtad sa walay katapusan. Mao na mingon si Jesus, kun magpabilin mo sa akong mga puong, maybaw mo sa kamatuuran og ang kamatuuran magaluwas kaninyo. San Juan Kapitulo 8 versikulo 31 ngadto sa 32. Maigso nagdapit kami kaninyo ning atong tulumanon nga atong katinawan sa pagtuong Katoliko. Niya uban nato karon niya si Brad Rudy Racasa, Brad John Porca, si Dennis Abarquez ug si Mado Aquino nga mo salmot ning atong tulumanon ang katinawan sa pagtuong Katoliko. Pero sa dili pa ato ning ablihan sa pagampo. Sa ngalan samahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ginoong Dios langitong Amahan, pinagi sa ngalan ni Jesus among gipangayo ang imong kahayag ug lamdag sa Espiritu Santo. Nga samtang magtuon mi sa imong mga puong amo ning makatunan, mapuy-an sa among kinabuhi o gamo sang ipaambit suban nga nagkinahanglan. Losa kami o Diyos sa mga katalagman, pangitabo sa kalibutan karon nga dunay mga nasod nga nagbinayluay sa mga armas ug daghan ang nangamatay. Losa sila Ginoo o kami usab nga dili maangin. Magpadayon sa pagampo alang sa kalinaw sa kalibutan o amo sad nga gihangyo nga ang pagampo ni Santa Maria Birhen, inahan ni Jesus, Diyos nga nagpagkatao. Ang iyang pagampo ni Santa Maria dili kabalibaran. Busa mahal nga Birhen, nagampo kami, ngiyatag nimo kanamo ang dugang kadasig o nga makasunod mi sa imong pagtulunan, panigingnan sa pagpaubos o putli nga kinabuhi. Kini among ipangayo sa ngalan ni Jesus, Ginoong manunubos. Amen. Sa ngalan samahan og sa Anak og sa Espiritu Santo. Amen. Sa dili pagtamo tandog sa tema karon nga pisgutan do natay mga pipila ka mga kinungdanon nga paybaw, do natay nganlan og social concern. Una mao ang mga pasalamat sa katawhan sa Talisay, daghan nila nga nagamposan alang sa kalinaw o pag-uswag sa Talisay pinagi sa mga servant leaders diya sa Talisay City. Nga karon ang nagduma mo si Honorable Mayor Samsam Gulyas nelas kaligdong kamakugihon o tinguha sa pagtabang sa labing alaot o sa iyang programa nga muduog siya sa 22 ka barangay, one at a time. Doon ay mga 22 ka barangay ang Talisay City. O dito sa mga barangay na kaplagan sa mayor ang daghang pagkinahanglan. Noon ay panahon nga wa sila ay mainom nga tubig tungod kay nga bugto na mga dagkong tubo nga mupadagay day sa mga tao sa tubig nga mainom gikas mga tinubdan. O gusab mapalgan sa mayon nga doon ay mga kabataan nga nanagko na nga wa pagintay bunyag, wa pa'y birth certificate, wa sad maka-eskwela. Ug doon na siya mga masakiton, mga tigulang nga nagkinanglan o diya dayon nga paghikap sa mga doktor. Muna nga kuyog sa mayor sa
barangay visit, mga doktor, mga nurses, daan na mga tambal, medical clinic, o usab na yung mga abogado nga muhatag og legal counsel sa mga problema sa mga barangay nga ilang itahan o pagpangayo og solusyon may tuos balaod. Nasa mga engineers nga mutanaw kung say nahitabo silang barangay hall ba o mga bridges nga magkinahanglan layon og pagtagad sa mga engineers. Kini mao ang gihimo ni Mayor Samsam o kadawat kay siya award ang sa mga taas nga awards ang Asian Pacific Luminar Award. Ganyan itong panahon sa COVID-19 ang mga panalipod o pagsagang sa mga tao sa Lisay nga dili maigo sa COVID-19 pero doon na mga nakalas. Musang iyang panalipod nga frontliners, mga doktor ug nurses, isolation nga magahin o malain ang mga dunay sakit aron nga matabangan og dili sad mo katap. O ang mayor sa iyang pamunuan luyo sa City Hall ay dakong building ang dialysis clinic nga kadtong mga igsuon natong dunay mga debate nga nagkinahanglan og periodical nga cleansing of the blood pinagi sa scientifical gadgets o mga tambal. Way bayad ang iyang klinika o mo na nga ang hospital sa Talisay South Medical Center apil na ang mga southern towns kung mudunggo tariha way bayad ang tambal wa say bayad ang doktor dako kayong kalipay sa mga tao. Og sa eskwelahan Talisay City College way tuition fee. Ang mga kabataan, eskwela, ang mga ginikanan malipay kayo i-graduation kaya ang ilang gasto mo ragyod ang kasagaran, pretty ug pagkaon sa mga bata. So mo ni ang Talisay karon. Ang Vice Mayor nga mo si Honorable Choy Asnar makugihon usab nagpada siyang mga tao o usab pagdag mga tabang sama sa mga tent, mga tulda, mga motorsiklo nga doon ay sidecar magamit sa mga barangay sa bukid o usab ang mga panginahanglan sama sa aksyon agad ni Mayor kung doon ay mga simbako na ginahanglan o laboratory test way bayad ang laboratory tests o ang mga tambal nga doon ay mga resita nga din taon mapalit sa mga kabus bayra na sa aksyon agad ni Mayor Samsam o nakadawat siya sab og hinganlan na to taas nga award sa national government to the local government. Seal of Good Governance. Uban pang mga awards nga nadawat niya tungod sa pakigbisog sad sa iyang kapika si Ria Congresswoman Gulia sa 1st District nga sa record karon siya one of the 10 top congressmen and congressmen nga kadawat og awards tungod sa serbisyo publiko nga way hunong nga pagatiman. O ang ato sang mga councilors tabang yun morning musunod si Digul Golias, Maning Cabriana, Rodi Cabigas sa Kumpagumangkon, Danilo Caballero, Gail Restauro, Ferdi Rabaya, Tony Rocky Baas, Alicto Bacaltos, Dexter Daan, Fi Ilanan, Josefina Consial sa ABC o sa SK si John Restauro. Ilang hugpong nga pagtinabangay makadali
sa mga purikto sa mayor nga ikadapat sa mga kabus. O gato sang pasalamat sa atong mga kaubanan Catholic Faith Defenders nga padayon o gipahibaw deta mo pahibaw sa ta nga karong September 6 ug 7 June ato sa Batuliti kay unang buwan dito man ta sa Hilongos nga ligdong buutan kay nga pare si Father Eric Intuna, Father Demetrio Tigaya o si John Lood, mga pare nga andam kay tagana sa pag-atiman sa mga panginahanglan sa mga parokyanos. So nahimo na atong seminarya, organized na yon sa atong presidente si Brad Adam Ampere. Karon na chapters Catholic Faith Defenders sa Hilongos. Unya, yes, kaila ka sa Kura Paroko dyan sa Patbato, si Monsignor Marnito B. Bansig sa Holy Child Parish Batuliti Bracho. Padre Marinito? Marnito. Apelido si Bansig. So, uban sa yung mga kaubang mga pare o ang Catholic Faith Defenders from Cebu chapter mo dito aron pagpambit sa mga pagtulunan sa simbahan alang sa kaluwasan ug usab sa pagpanubag sa mga daghan nga mga pag-atake sa non-Catholic pastors and preachers batok sa atong mga doktrina sa Iglesia Katolika with a friendly discussion sa atong mga dialogues. So, ato sang greeting ni Brad Sulping Algire sa buotan og ligdong kayong konsyahal sa San Fernando, Cebu, uban siya kapikas nga dali kay motabang sa mga nagkinahanglan. Brad Sulping Algire. So, uban sa atong mga pagpasalamat si Brad Cesar Lindes, si Steffi Barrino, Lito Barrino, Lulid Ilaya, Emily Cabrera, o si Janjan Tan, o si mora man tingali na itong na sa day greeting to Emily Albano. So sugod ta pagtagad sa itong mga pinangga kay mga kauban sa ilang mga tampo. Unahon na to si Brad John Purka. Sa dili pa, mayong gabi Brad Sok, o sa tanan nagsunod sa YouTube o sa live Facebook. Mayong gabi una, mayong gabi sa labi na sa atong obispo atong obispo sa Maasin City nga mao si Bishop Precioso Cantillas. Mayong gabi Bishop Subuanon, Taganaga, Cebu. Taganaga. O labi na. Sakop na siya sa Salesian of Don Bosco sa religious organization sa Catholic Church. Muna si atong Bishop Precioso si Bishop Precioso Cantillas. O labi na sa atong kuang Bradso kining tagabaybay Liti nga mo si Father Jerry Moso nga pinanguluhan ni Brad Benjamin naminaw sila rong gabi una Abirilya nga magpasunod man sila sa Batuliti o seminar Bradsok, pero ako pang-ingnan nga ato pang-i-arrange na karon dito sa Batuliti magkita ta dito nining sunod nga adlaw kay kuan man ta niya man sa kinahanglan ato mga pahiluna pud napod pahibalo sa parokya nga makaseminar ta sindang kay gusto pud sila ang hindang silingan man na silungos Badsok. Ugani katong istambayan dito gipahulayan sa pare sa Hilongos sakop naman to ang unahan ato mo naman ang simbahan sa hindang Liti. Greetings na to Badsok, din to malimtan ang usa ka kinadmanon buutan o makugihon kayo si Judge Julius Ubos o si Brad Dudoy Gato nga na chapter sa Catholic Faith Defenders sa Matalom
Ug si Yeah. Atty. Maning Guluday Berchok. Oo, Atty. Maning Gulo nga ligdong makinadbanon o maayos siya kayo mo pambit sa mga pagtulunan sa Ginoo. Mao. Balik tanim mo dyan. Salamat Berchok. Unya ang pangutana din ito sugatan. Pasensya na mong mag-rate na ko basta ka nagtanaw mamuha ni. O nagsunod mo sa programa ng atong guan niya murag magaid ba yung taning daghang mga greetings, pero at least nga amo mong mahinumnuman sa sunod na tong gisgutan. Ang pangutana nag-ingon man Berchok, unsa man tinuod ni? Ug asa unsa may gibasihan ninyo nga si Maria September 8 na tao? Nga wa pa may kalendaryo nitong panahon na. Unsa man ni katinawa na ni? Tinawi kuno Berchok ang nangutana. Ang ato'y katubag ang abrasyon nga kanang pong September 8 mo'y pangilin sa atong mahal nga inahan Santa Maria Virgen. Dili na nato mabasa litra por litra sa Biblia. Pero mayang timanan nga naa sa 2 Tesalonica 2:15 nagpaybaw ang Dios. Nagpaybaw sad ang simbahan nga dunay duha ka baruganan sa pagtudlo sa pagtulunan sa Dios, pagtulunan sa kaluwasan sa Biblia. Numero 1 maong Sagrada Scriptura, the Holy Bible, pulong sa Dios, o ang Holy Tradition. Mga panudlo na nga maingon nato nga di mabasa sa Biblia pero minumdum tas gisulti ni Jesucristo nga atong Ginoo pinagi sa Ebanghelyo ni Asin San Juan nga daghan pa kayong gihimo nga o gibuhat ni Kristo nga na masuwat sa kasulatan nga kung suwaton pang tanan bisan tingali tibuok kalibutan dili pa igong kasudlan sa mga basahon sa to pa do nagyoy kinganlan natog oral teaching of the Catholic Church mo nganlan natog Holy Tradition. Nya ang ato magong kalendaryo dunay nag-una nga karaan kayo mo ng kalendar sa Egypt nga na mugna na sa tuig 4,241 4,241 before Christ. Unya dayon ang Julius calendar nga nagmugna sa mong kalendaryo mo si Gregorio Caesar usa ka emperador. Yang naulahi nga gihasasa na ang maong kalendaryo maong Gregorian calendar nga Pope Gregory VII mo'y nagmugna og nigitunol kanato kining maong kalendaryo. Mao na nga kanang September 8 nga pangilin wa na masuod dili na mabasa sa Biblia. Napil na sa ginganlan natog the apostolic tradition regarding the birth of Mary, the mother of Jesus, and our spiritual mother upon us, muampo mutabang kanato. So muna nga dili na nato na mabasa sa Biblia, only in the holy tradition. Muna itong tubag sa mga tanan ni Brad John Porcanya, atong isunod si Brad Rudy Racasa. Daghang salamat Berchok. Ug may gabi sa tanan ginatong listeners ng atong programa Katin-awan sa Pagtong Katoliko. Okay? Itong pabuton kirat kay gi-arrange pa ang kaimanan. Okay, Daghang okay. salamat Berchok o maayong hapon, maayong gabi sa tanan ginatong listeners ning atong programa Katin-awan sa Pagtuong Katoliko. Labi na gyud diha sa Barangay Ermita, Carbon Market, Cebu City, nila ni Genesis, Veronica, and Mary Racasa. Maayong pagpaminaw kanatong tanan. Karon Berchok, aritas kasulatan Berchok, dinhi sa Salmos 106, tudling 28. Din at pure, God's people joined in the worship of Baal and ate sacrifices offered to dead gods. Unya, ang katauhan sa Dios miapil sa pagsimba kang Baal dito sa Peor ug nangaon sila sa mga hinalad alang sa mga patay. Salmos 106, tudling 28. Sa Exodo 20, tudling 5, do not bow down to any idol or do not worship it, because I am the Lord your God, and I tolerate no rivals. Ayaw kamo pagyukbo sa bisas unsang Diyos-Diyos, o ayaw pagsimba ni ini.
kay ako ang Ginoo nga inyong Dios abubuan. Sa Daniel 3:11, King Nabucodonosor has issued an order that anyone who does not bow down and worship idols is to be thrown into a blazing furnace. Si Hari Nabucodonosor mipakanaog og sugo nga ang dili mo hapa o dili mo simba sa larawan itambog ngadto sa nagdilaab nga hudno. Akong pangutana ani Brasok, wa ka ni magasumpake Brasok ang Exodo 25 og tudling og sa Daniel 3:11. Paliw ko no kog patin-aw ani Brasok. Salamat kayo, Brad Rudy, si may pangutana. Mura nag ingon na to contradiction, pero dili man kay kanang sa ngiyan na to Exodus 20, Diyos mo'y namulong, ako mo ang Diyos wa na ilain. O dili ka magsimba o mga linilok o mga Diyos-Diyos. Kaysa Leviticus 26:1, ningon man ang Diyos, ayaw kamo paghimo sa akong mga dulumtanan. Kadtong mga larawan, linilok sa mga dagway, sa mga Diyos-Diyos, dili tinuod, mga sinalikway, o ako paibalo ka ninyo nga kini mga dulumtanan kanako ang pagsimbag mga Diyos-Diyos. Ang larawan ni Baal, larawan ni Jupiter, larawan ni sa babae Astaroth, Diana, uban pa. Mo ni silang nga nagdulumtanan nga mga linilok nga larawan. O dili ta pasimbahon o magyukbo niya na. Pero may siyang mahibaw nga diha sa Exodus 25, 18 o gantos 19, Exodus 25, versikulo 18-19, nagpabuhat man ang Diyos og linilok nga larawan. Niya uban na niya na ang pagtamod kung pagtahon. Ingon ang Diyos ni Moises, magbuhat kag duha ka kirubin nga sinalsal, hinimog bulawan, o pagabuhaton mo kini, o ibutang mo diha sa masigkakilid sa kahon sa balaang kasabutan. Iyon ang Ginoo. O iyang gisugo si Moises, o gituman ni Moises, o niya gibutang masigkakilid niya tong Holy Tabernacle, kadtong kahon sa balaang kasabutan. So naatay mabasa nga larawan sa mga balaan nga nasa Ezekiel 41 nga nag-ingon ang Diyos, sa akong templo sa Jerusalem dunay dakong altar, o suod sa maong dakong altar naay mga kinulit nga larawan sa kirubin, naay kinulit nga larawan sa dagway sa tao, kadto mga balaan nga mga tao. Ya doon na siya larawan kung simbolo ni Kristo, ang larawan sa leon, symbol of Christ. Ya na sa templo sa Diyos dito sa Jerusalem. O sa libro sa Salmos, nag-ingon sa libro ni David Salmos nga tahura ang mga sagrado nga mga butang nga gipahimo sa Dios. Kay kung inyo nang panamastamasan, adunay silot nga inyong madawat. So mo na dunay pinulungan sa kinanman nga nganlan og vira sapientia nobit distinctionem in similaribus, nga bot sa bot na ang tinuod nga kaalam, ang tinuod nga kaalam mahibaw sa kalainan sa duha ka managsama nga butang. So larawan sa mga Diyos na ay mga ngan ana, Baal, Belfior, Diana, Jupiter, uban pa. Ya sa larawan sa mga balaan, muna larawan sa kirubin, larawan sa balaan nga tao, o larawan nga simbolo ni Kristo. So kanang gipahimo sa Ginoo, dili na sala ang paghimo ni ana. Unya kadtong gisgutan nga napils pangutana ni Brad Rudy, kadtong kang Nabucodonosor,
nga dunay dako kayong larawan nga gipahimo niya nga hilabihan ka habog niya matagbuntag huypon man ang trumpita ang mga patunog nga madungog sa tanang dapit og tanang tao makadungog sa trumpita mangluhod ug maghapa ug kadtong dili muluhod pagasilutan sa kamatayon. So ang gihimo ni Nabucodonosor Dios to niya doon na may tulo ka batan-on nga nagsalikway sa Dios si Shadrach, Meshach og tulo ka batan-on. Gidakop sila og gisunog. Labay nga to sa gapungan nga piling dako kayong mga kahoy nga baga pero nang lakaw malang tuong ka batan-on wa mo gid mapaso, wa gid masunog ilang sinina. Mo na nga kuha na lang ni Hari Nabucodonosor ang tuo. O lagi kay abdan magsakit si Nabucodonosor, gitambaran giampo ni Daniel kadtong propeta nga pangulo nila Shadrach, Meshach og Abednego. Nayo si Hari Nabucodonosor. Og misimba siya ni Daniel nga nagingon nga ang imong Diyos mo ang tinuon nga Diyos sa mga hari. Ikaw pinihalan, Daniel, sa mga tinago mahibaw ka tungod sa gahom sa Diyos nga gisangat kanimo. Nagasimba ako kanimo. Pero nga ako ang gila nga Diyos, maong imong Diyos nga makagagahom. So nakita ni Daniel nga si Hari Nabucodonosor wala mo simba niya ni Daniel isip Diyos kundi usa lang kapagtahon. Ingon nga si Daniel usa kabalaan og pinialan sa Diyos. So mo na ang katong giisgutan sa Daniel Nabucodonosor og katong iyan akong gihipay mo nga larawan Diyos man to ubos sa gisumpo ni Daniel kay naluwas nga ni katong tuo kabatan-on nga gisugnod sa dako kayong gapungan o kadto nakapausap sa kinabuhi ni Nabucodonosor. Muna itong tubag sa pangutana ni Brad Rodi Recasa niya arita ni Dennis Abarquez. Daghang salamat Barsok og maayong gabi kanimo og sa tanan nga nagsunod sa tuang programa Katin-awan sa Pagtuong Katoliko. Also greetings nako diha sa Mandawi City ni Brad Alan Tanggapan og sa iyang pamilya og ni Attorney Mark Johnson Cesar og ni Kapitan Jerome Cabrieles og ni Brad Edwin Paraguso. Maayong hapon o gabi kaninyong tanan. Brad, At din pungumusta ni Kuandong ni Alex Tanggapan. Si Brad Alan Barsok Tanggapan. Atong ikumusta di Mandawi City. Nadamagan magutog dako kayong dikarga sa may nahitabo. Maayo na Barsok ang iyang sitwasyon karon. Salamat sa Diyos. O ba na sa sayang pamilya. Sa atong pagampo alang kaniya. Unya Barsok, ang atuang pangutana diri sa atuang live streaming mahitungod sa pagbalik ni Kristo, the second coming of Christ, nga dunay mga propesiya nga mga tagna Barsok, labi na gyud sa mga protestante nga mga pastor nga mobalik ang Ginoo nga ilang gitagna sa gikan sa edad niya og 33 hangtod sa 2033. Mao nay usa sa mga gitagna Barsok nga mga propesiya nga ang pagbalik sa Ginoo ilang gitagaan og tuig nga maoning mga tuiga nga mobalik ang anak sa Dios nga mao si Kristo. Ang ako pangutana Barsok, kung atong basihan sa Biblia, unsa man gyud ang mga timailhan nga diha na ang pagbalik ni Kristo og hapit na siya mobalik sa kalibutan, gumikan ni ining mga timailhan nga gihatag sa Ginoo nga mao ni ang mga sinyalis sa dili pa ko mobalik sa kalibutan og ato ning mahiaguman nga mga katalagman. Unsa man ni Barsok nga mga sinyalis sa dili pa mobalik si Kristo sa iyahang ikaduhang pagbalik sa kalibutan? Diha sa Biblia sa pulong nga gisuwat ni San Mateo 24:36 gipaybaw ta
nga nagkanayon apan may tungod niya itong adlawa o taknaa, walay usa nga nanghibaw kung nusa, bisan pagani ang mga anghel sa langit, o bisan pang anak, kundili ang amahan lamang. So nobody knows why usa nga nahibaw. Pero kanang mga timaan nga gisigutan, gilitok sana ni San Mateo, San Lucas, San Timoteo, nga kung mabot na, madungog na to ang gubat nasod, batok nasod, gingerian, batok gingerian. Pero dili pa kini maong katapusan. Mabot ang panahon nga daghan nga mga magpaila nga si Kristo. Mateo 24:5, magda sa kungalan aron pagpasalaag sa akong mga pinili. Kanya matud pa sa Ginoo, mabot sad ang panahon nga gisigutan ni San Pablo nga mulipang pag-ayo ang mga kasalanan o krimen nga himuon sa mga batan-on ibabaw sa kalibutan. Kanya mabot ang Antikristo pagpangilad sa katawhan sa Dios. Mga sinyalis ni siya, pero wa gyud na magtumbok ang Ginoo og usa ka pitsa ug kadtong managna nga kanyan tuigan yan ang buwanan yan ang adlaw, bakak na kay ningon man ang Biblia sa Mateo 24:36, why naibaw bisan pagani ang mga anghel, bisan pagani ang anak, kunili ang amahan lamang. Kanang anak isigutan mo si Kristo naibaw na siya, kanaan man sa Colosas 2 versikulo 3, tanang tinago sa amahan na ibawaan ni Jesus nga itong Ginoo. So, muna itong itubag nga wa ginibaw, bisag makita nato ng mga tiliman o nagtimaan, gisumpayan gyapon apan dili pa kini maong katapusan. Ya arita ni Mado Aquino. Salamat Batsok ug may gabi sa tanang paminaw sa atong matulanon nga programa nga ang katinawas pagtuong Katoliko. Batsok ang akong pangutana Batsok may tungod sa katong pagkasala na sa atong unang ginikanan ba nga sila si Adan o si Eva ba nga ang Diyos Batsok ba nangita nila Batsok ba o unya Batsok niingon ang Diyos nga kay namo gyud uban natong mga kaigsunan Batsok nga Katoliko ug dili Katoliko nga maingon sila nga ang Diyos kuno katong pag-ingon niya nga asa na mo unya sila si kuan ang katong una mga ginikanan nato nanago sila sa kuan sa kuan sa kakahuyan nya ang ilang pasabot Batsok ba nga pag pangutanan nila nga sa kuan ba sa Dios ba nga asa na mo nga ang ilang pasabot Batsok nga ang Dios kuno wa kuno kakita nila. Nada sa 1 Hari 8:39 nga ang Diyos na hibaw sa tanan bisan ang mga tinago. So kanang paingon sa Ginoong hay na mo wa na magpasabot nga Ginoo wa katultul gay sila magtago kay nanago man to sila tungod kay hubo sila nangita sila mga dahon sa kahoy nga sulob nila itabon silang kahubo. Ang Ginoo bot mangutana kanila hay na kamo kay napuka naman sila ni Satanas. So muangkon ba sila nga sila tuwa na pasilong o tuwa na magpailawom sa gahom ni Satanas, dili na niya sa tapagipangayo sa Ginoo ang ilang confession tungod sa ilang sala, dili tungod kay Ginoo wa may baog haay sila si Adan og si Eva kay sa 1 Hari 8:39 ang Dios na ibaog sa tanan nga mga tinago niya. Balik ni John Porca. Salamat Batsok ug mayong gabi ni Nanay Pining ug ni Tatay Crescencio Dolorito da sa Malapok Norte, Maasin City. Og labi na ni akong silingang mingimutang po ning nanay nako diha sa among silingan kaniadto nga Linis Samura, asawa ni Noy Ambin. Og labi na ni Brad ni Ernesto Roses ug sa tanang kusinira dias kagnaan ni Padre Alin nga nagsunod kanunay nining DYRF. Akong pangutana Batsok na sugatan gikan kini sa Seventh-day Adventist. Kanang giingon ninyo nga mga safety ra bagigisutan nga ang bata tao dili kini tinuod kay ang bata sa sumala sa unang Korinto 13:11 bata raman wa may gisgutan nga tao
sayop gayod kanang bunyag sa bata. Unsa may katinawa na to ning nangutan na Brad Chok? Nga ito kating katinawan naman na sa San Juan 16:21 nga bata tao ingon ang Dios nga ang usa ka babae nga magbati og hapit na mga anak bati og kasakit siyang pagbati. Pero ni kataon na sa bata og nahimugso na ang usa ka tawo malimtan niya ang kasakit siyang pagpanganak. So, klaro kayo nga sa mahimugso na ng usa ka bata nga usa ka tawo. So dili gimalalis ang puhon Ginoo nga ang bata gitawag og tawo. Dili kay ingnon nato nga kanang baboy. Yang anak ng baboy gagmay baktin man na. Pero dili na to hatagag laingan baktin pero baboy na ang itoy ang iro. Di ta kangan og lain gawa sa itoy nga iro nagpasabot nga iro gina siya. O sa dili na to ligwatan o balion ang kamatuoran. 16 San Juan 16:21 ang usa ka babae nga bation sa magbati sa pagpanganak bati og kasakit pero sa diyang mahimugso na ang usa ka bata nga usa ka tawo malimot ang inahan sa kasakit sa pagpanganak kay nahimugso na ang usa ka bata nga usa ka tawo busa tawo ng bata dili kay ingno nato nga ingno natong dili tawo mo na atong tubag sa pangutana niya balik ta ni Brad Rudy Rakasa. Daghang salamat pag-usab Brad Sok ug manggabi sa tanan natong listeners ning atong programa Katinawan sa Pagtuong Katoliko. Labi na gyud diha sa Sitio Ulap, Basak Pardo, Cebu City. Nila ni Tayok Limbaga, Saning Laraga, an Luis Antumo Abing. Maayong pagpaminaw kanatong tanan. Karon Brad Sok adita sa 1 Samuel 2 Tudling City. God make some people rich and other poor. He humble some and makes others great. Ang Ginoo mo'y magbuot kung kinsay iyang himuong dato o kinsay iyang himuong pobre. Siya ang mupaubos o siya usab ang mutuboy. 1 Samuel 2:7. Sa Santiago 2:19, do you believe that there is only one God? Good. The demons also believe and tremble with fear. Nagtuo ka nga usaray Diyos, maayo ka na. Apan ang mga demonyo nagtuo sab niya na ug nagkurog sa kahadlok. Santiago 2:19. Sa Episo 2:8, pinaagi sa pagtuo na luwas kamo tungod sa grasya sa Dios. Dili kini inyong buhat kun dili gasa sa Dios kaninyo. Episo 2:8. O sa Santiago 2:24 nagkanayon, busa nakita ninyo nga usa ka tawo isipon sa Dios nga matarong tungod sa iyang mga buhat ug dili tungod sa pagtuo lamang. Akong pangutana ani Brad Sok, Santiago 2:24 dili tungod sa pagtuo. Sa Episo 2:8 pinaagi na sa pagtuo naluwas mo. Wa ka ni magkasumpaki Brad Sok. Paliho ko nung patinawa ni. Kanang puntuha diya, Brad Rudy, murag nang nakasinumpaki. Kay sa Episodo 8, naingon nga naluwas kamo sa grasya tungod sa inyong pagtuo, dili sa inyong mga buhat. So, pagtuo, dili sa mga buhat. Pero, yun manggikutlo ang Santiago 2:24. Ang usa ka taong dunay pagtuo apan way buhat dili maluwas. Wala sumpaki kayo. Pero wala magasumpaki kay ang buti pasabot ng Episo 2:8 nga wala naluwas kamo tungod sa pagtuo dili sa inyong mga buhat. Kay ang pagluwas nga makaluwas gyud nato kadtumang redemption of Christ, pagpanubos ni Kristo, iyang pagpagas og dugo, siyang kamatayon, unya ang grasya gani nga na wag tanggi kani adan og iba, gipasiguli pinagi ni Kristo, unya doon na pasaylo sa itong mga sala. So,
Mao na nga ang buluhaton sa gipasabot nga naluwas ta sa buhat dili na sa buhat nga gisgutan nato kundi sa kaluwasan sa tibuok kalibutan nga namatay ang anak nga mo si Jesus aron pagpahiuli ka nato balik samahan pagbalik sa grasya siya nagbuhat ana dili kita. Pero sa diha nga kita gitubos na naagitay pagtuo. Nya mo nang nasa Tito 3:8 kung maabot gani kanimo nga doon na nagyug kay pagtuo, magaagda na nimo yung pagtuo sa pagbuhat ug maayo. So kanada yung pagtuo nga kanang hanap pagtuo nga dili ka na singkasing kutubras pagtuo. Na? Nya ang tinuod yung pagtuo matod pa sa Tito 3:8 ang tinuod nga dunay hugot nga pagtuo nagaagda kaniya sa pagbuhat ug maayo aron siya maluwas. Pero dunay pagtuo way buhat mo nang gibasa ni Brad Rudy nasa na sa Santiago 2:13-14 maluwas ba ang tao sa pagtuo lamang? Dili gayud. Maluwas ang tao sa iyang pagtuo nga ubanan niya sa mga buhat. Kay hukman man tas Ginoo sumala sa ito mga buhat. Mo nang kinahanglan kitang mubuhat. Nga unsa na atong buhaton? Pagtuman sa mga sugo sa Dios, pagbuhat og maayo sa tao. Kay mo na ang ingos Ginoo unsa gani mga buhat nga maayo inyong gihimo kanako. Ngari kanako. Kung kamo nagbuhat og maayo sa inyong isigataw kanang buhata inyo naghihimo ngari kanako. Busa dalaygon ang nagbuhat og maayo kay nahimo man nga siya pinili og tinubos sa kaluwasan sa dugo ni Kristo niya kadtong naghimo na ni ana maluwas kay naman sa 1 Timoteo 6:14 unsay pong Ginoo ang pingi gayod tumana gayod ang sugo sa Dios saway limpong og saway kausaban og hangtod gyud sa imong kamatayon tumana gyud ang sugo sa Dios. So naa man gyud ipatuman gina bisan hangtod sa tong kamatayon mo sa kanang mingon pagtuo lang mao na nga dili na mao ang buot ipasabot sa Ginoo. Pagtuo na nga sama ni sa pagtuo ni Satanas. Nagtuo kog Dios nagkurog pa kan eko matod Satanas pero non serviam Domini dili ako moalagad kanimo Ginoo na nasa Jeremias 2:20 ni tuwaw ang yawa mutuo ko nimo pero di ko moalagad nimo. Arita ni Dennis Barquez. Daghang salamat pag-usab Barsok ug maayong gabi sa tanan nga nagsunod sa atong live streaming sa DYRF Radio Versa o sa tong live streaming sa Facebook. Mayong gabi kanyong tanan. Barsok nga akong pangutana is about ining mga buhat nga dili na mapasaylo sa Dios kay naamong goy mga Catholic Charismatic Renewal Barsok nga dunay mga sala batok sa Espiritu Santo nga dili na mapasaylo. Unya Barsok ang gusto nilang matinawan kung unsa ning sala batok sa Espiritu Santo nga dili man mapasaylo kung makasala ka sa anak o samahan pwede pa ning mapasaylo pero kung makasala ka sa Espiritu Santo dili na kini mapasaylo. Unsa mang sala Barsok nga makalapas ta sa Espiritu Santo nga dili na gyud mapasaylo? Gisaysa na ni San Pablo diya siyang suwat sa mga Hebrehanon niya uluhan 6 versikulo 4 ngadto sa 6. So balik ko na to letter of St. Paul to the Hebrews o Hebrehanon niya kapitulo 6 versikulo 4 ngadto sa 6. Mingon San Pablo nga dunay mga tao nga nakadawat na sa kabulahanan ug nakadungog na sa pulong sa Dios ug nakakatuon na sila sa mga pagtulunan sa Dios. Unya nakadawat na sila sa gasa sa Espiritu Santo. Unya sila mga tao
nga nataw na pag-usab sa bag-o nga kinabuhi apan kalit nga sila mo himo og buhat nga kadautan. Ilang gilansang pag-usab si Kristo Jesus. Siya sila nga maghimo nini pagbalik sa paglunang sa kasalanan. Ilang gilansang si Jesus pag-usab. Unya, ang grabe nga resulta nga gilansang nila si Jesus pag-usab, ang grabing resulta, dili na sila kahinultol sa paghinulsol. Dili na sila makatultol sa pagbasol sa ilang mga sala. Yaw sa man pagpasaylos Ginoo nga bisag unsa ka dako ug kadaghan sa sala, iya mang pasayloon kung kanang tawhan na nagkinulsol. Nya kining gisgutan nga di na mapasaylo kay di naman magkinulsol. Matawag ni og usa ka ngalan to devilish consequence kay gingon man nga gilansang nila pag-usab si Jesus sa ilang pagbalik paglunang sa kasalanan gikan sa pagkabalaan, gilansang nila si Jesus pag-usab. Unya agig resulta dili na sila makahinulsol. Nya saan man pagpasaylo sa Ginoo nga di naman sila makahinulsol. Mao nang nganlan og final impenitence. Final impenitence. Sulti na ni San Pablo. Ang maong sala nga hangtod sa kamatayon. Di na ta katultol pag sangpito Ginoo. Di na ta kahinultol sa pagbasol sa atong sala. Dili na ta makahinultol sa pagpili pag-usab sa langit. Pagsalikway sa impyernong kasakit walay katapusan, mao nang alaot. Kay pagpasipala sa anak, mapasaylo pa. Ang pagpasipala sa amahan, mapasaylo pa. Pero kanan ang buhata nga nilunang pagbalik sa lapok sa kasalanan, human nakadawat na sa gahom sa katuigan nga umaabot, gilansang nila pag-usab. Si Jesus, og dili na sila makahinulsol. Kaya di makahinulsol, unsaan man yan nga ang Espiritu Santo man mo itig agda sa itong kalag, nga makahinulsol ta. Nya di na mas lang makahinulsol. Muna ang sala batok Espiritu Santo. Final impenitence. Nya balik ta ni Brad John Porca. Dan salamat Brad Chok, ug mayang gabi dia sa Marigondon, Lapu-Lapu City. Uban ni Padre George Alfonso ug sa atong CFD dia President si Brad Romeo Danyo ug labi na ni Brad Lito Palin ug ni Brad Tuni Canillas das Liluan Cebu ug ni Brad Alan Salada dia sa Tubigon Bohol. Mayong gabi ikan yung tanan dahas Marigondon magkita na sa dapuhon kung tagaan tas Ginoo ug mayong panglawas ug walay mga kagulian nato. Ang pangutana Brad Sok nagingon man uban sa dakong gahom sa Dios ang paggabanhaw ni Kristo. Ang pangutana unsa man lang gahuma ang haptan sa mga apostoles. Unsa may katinawan ni Brad Sok na di gahom to mga apostoles? Kanang nga laggahom sa mga apostoles, hinatag na nas Ginoo sa San Juan Uluhan 20, tudling 23, hapit na mukayab si Kristo nga sa langit, iyang gitigom ang mga apostoles nga sumala sa 1 Pedro 5:2 nga ang mga apostoles sakop sa harianong pagkapare. Mga pare sila. Kanya, dayon, mingon si Jesus nga dawat ang Espiritu Santo. Og mihuyop siya kanila, dawat ang Espiritu Santo. Og bisag kinsang sala nga inyong pasiluon na pasaylo na. Og bisag kinsang sala nga wa inyong pasaylo waasan mapasaylo. So gahom na nga kadtong gihuyop ni Jesu Kristo nga ningon siya, receive the Holy Spirit, dawat ang Espiritu Santo. So mao na ang gahom nga ihatag si Ginoo kanato, ang gahom sa Espiritu Santo. Nya samtang magbansay ta unsaon nato pag himo nga makaandam ta nga musud ng Espiritu Santo nato. Una, hugot gyud tag pagtuo nga dunay Dios. Kay dili man ang Ginoo muliho kun wa ta motuo niya. Na nasa Hebreanon 11:6 nga kinahanglan gyud
doon natay pagtuo sa Dios. Ug sa dihang nagtuo na ta sa Dios, ato gyung hugasan, hinluan ginato atong kalag sa sala. Pinag-ismay pagkumpisal, pagbiya na sa sala, mga bisyo nato, tangtang na. Sa dihang limpyo na, sa ngalan ni Kristo musangpit na ta. In the name of Christ, O Lord Jesus, bestow upon me the Holy Spirit. O Ginoong Hesus, nagatuwa ko kanimo, ipakunsad na kanamo ang imong Espiritu Santo. So mo nang mukunsad ang Espiritu Santo, magpakita na siya sa gahom, ilabi na sa fruits of the Holy Spirit, mga bunga sa Espiritu Santo. Galatia 5:22, nga mao ng gugma, nga inigsuon, unya ang kalipay, o ang kalinaw, niya ang pagpailog, o paghupot sa buutan nga kinabuhi. Kanang buutan nga kinabuhi, di na manghilab, di na maghimog mga malaway, di manghimog pamakak, di manghimog panghilab. Niya dayon ang kindness. Sa nang kindness kanang kamaluluyon sa kabos. Niya pagtuman sa sugo sa Dios. Niya ang kaya siyam mo ng self-control nga gusto tang mamalikas pugga nato. Gusto tang maglibak pugga nato atong dila. Gusto tang mo pa higuyon sa kaulag pugga nato na. So morning self-control. Now kung mahimo ni natong bunga sa Holy Spirit, ang siyam ka bunga, mo na nga ang lihok nato, lihok na sa Espiritu Santo. Sa Isaias 26:12, moabot ang panahon nga dili na ikay maghimo sa imong gihimo. Ako ang Dios, sud kanimo mo'y mabuhat si imong buluhaton. Manang mandated, oriented, and guided na ta sa Holy Spirit. Manang gahom. Ya, muna nga manindot na nga kinabuhi kay gigiyahan naman ta. Doon na naman tayo kaligon pagsukol ni Satanas. Niya paglikay sa pagampo. Muna, makadawat ta sa Holy Spirit. Niya design nga naa nato ang fruits of the Holy Spirit. Mga bunga Espiritu Santo. Galatia 5:22. Muna atong tubag sa mayo nga pangutana. Dengan salamat Barsok, o doon natin mga pangutana diri Barsok sa tuang live streaming. Mahitungod kini Barsok sa pagampo nga gigamit ang susamang pulong nga gabalik-balik. Ang ilang pangutana Barsok nga kinsa man mga relihiyon nga nagbalik-balik sa pagampo. Matud pa sa usa ka pastor, walay laing nga nakita nga relihiyon mao ang Romano Katoliko o ang Iglesia Katolika, mao ang nagbalik-balik sa pagampo, labi na sa pagampo sa Santos nga Rosario. Ang ilang pangutana Barsok, kinsa maning mga relihiyon nga nagbalik-balik og pagampo nga gidili sa Dios, nga niingon ang Dios nga ako dili bungol ug makadungog sa inyong pagampo, og dili kamo angay magbalik-balik sa inyong pagampo nga sama sa gibuhat sa mga pagano. Unsa maning hitabua Barsok nga ila man ang gipasangil sa Iglesia Katolika nga kita maoy katumanan sa giingon sa Ginoo nga nagbalik-balik sa pagampo nga walay pulos nga gibuhat sa pagano, unya nagprosesyon diha sa kadalanan. Unsa man ni Barsok nga ang pagpatin-aw nga kining mga relihiyon nga giingon sa mga pastor, kini mao ang Iglesia Katolika kay tungod nagbalik-balik sa pagampo. Atong mga kaigsunan, taga na to due respect sa ilang mga panguna-huna. Pero ang tinuray, wa sila makasabot anang naa sa 23:9 nga do not imitate the Gentiles who are using vain repetitions. Ayaw ninyo sunda ang mga pagano nga maghimog kawang nga pagbalik-balik. Kanang kawang nga pagbalik-balik, useless na, wala unod. Ya, ang kaduha, nga ang ilang gisangpit sa mga pagano, dili man tinuod. Way motubag nila kay di man tinuod. Pero ang
makita na to nga dunay balaanon nga pagbalik-balik sa pagampo nama sa Salmos. Nasa Salmos 35:13 nga matud pa ni David, gisakit ko nga akong kalag nga may pagpuasa o ang akong mga pagampo nagbalik-balik kanunay kanako. Ang akong mga pagampo nagbalik-balik. Yawa man to ingno na to gibadlong si David nga di mo to'y nakagiya niya sa paghibalik sa Diyos ang subsub nga pagampo. Nya gawas niya ng Salmos 35:13 ang atong Ginoong Kristo dito sa tanaman sa Getsemane, nihimo siya sa pagbalik-balik sa iyang pagampo sa maurag yapon nga pulong. Nana sa San Mateo, uluhan 24:26. Tayo ba ito ning basahon sa gining niya sa Getsemane. Oo. Nga ang atong Ginoo naghimos pagbalik-balik makatuo o gigamit niya ang mora gihapon nga pulong. So balikon na to nga kanang gingon sa Biblia, gingon ni Jesus nga ayaw mo pagsunod sa mga pagano nga nagahimo og kawang nga pagbalik-balik, vain repetition. Mao nay gibadlong sa Ginoo, mo nay gidili sa Ginoo. Dili kayong pagbalik-balik sa atong pagampo naman na sa 1 Tesalonica 5:17, pray without ceasing. Pagampo kanunay, pagampo way hunong. Sa atong pakinaglan yun, pagampo ta kanunay. Di na sabton nga bisag magabastag kuan kahoy sige tag wate concentration basi mo putol atong gamot. Ambot sa butana nga anytime nga ang atong posisyon sa atong kahimtang nga kinahanglan ta kanunay pag tabang sa Ginoo malikay ta sa kinahanglan kanunay ta magampo, kanunay gyud aron dili ta mapilis panulay. Ana San Mateo 26:41. So balikon na to, wa nila masabti ang gipasabot sa Ginoo kadto ra naghimog kawang nga pagbalik-balik. Kay si Jesus iyang pagampo nagbalik-balik. Si David sa iyang pagampo Salmos 35:13 nagbalik-balik yapon. O gwa na badlungas Ginoo kay giagda ta niya nga magampo kanunay. Unya doon na pa'y usa ka pangutana gikan na Brad Rudy Rakasa. Salamat pag-usab Bradsok ug may gabi sa tanan yun natong listeners, labi na gyud diha sa Sitio Laguna, Basak Pardo, Cebu City. Nila ni Pipi Ramirez, Ray Restauro ug Bitoy Bakuli. Maayong pagpaminaw kanatong tanan. Karon Bradsok aritas kasulatan sa 1 Samuel 2:3. Stop your loud boasting. Silence your proud words. For the Lord is a God who knows everything and He judges all that people do. Ayaw ka mo pagpangandak o pagpagarbo kay ang Ginoo nga Dios nasayod sa tanan ug hukman niya ang mabuhat sa mga tao. 1 Samuel 2:3. Sa Salmo 90:2, before you created the hills or brought the world into being, you were eternally God and will be God forever. Sa wala mo pa buhata ang kabukiran ug sa wala pa nimo himo ang kalibutan, Dios ka na, walay sinugdan ug walay katapusan. Sa Isaiah 48:12, sa maayong balita Biblia nang nagkanayon, God said, "Listen to me, Israel, the people I have called. I am God, the first, the last, the only God." Sabi ni Isaiah pa, ang Ginoo miingon, "Pamati kanako o Israel, ikaw katawhan nga akong gitawag. Ako mao ang Dios, ang sinugdan ug ang katapusan." Akong pangutana ani Bradsok mao ni, wa ka ni magkasungi Bradsok ang Salmo 90:2 ug Isaiah 48:12. Paliw ko nagog patinaw Bradsok.
Wala magkahasumpa kay Brad Rudy kay ang Salmos 90 versikulo 3 ang importante kining imong gikutlo nga may gining pamalandungon ang 1 Samuel 2:3 nga gidid-an tas Kinos paghambog, pagpagarbo, pagkahitataas o pagpadako sa tuntingog bot si Ginoo nga kalma mapapsanon o matinuoron nga itong nga pulong. Nya kining Salmo 90 versikulo 3 Brother Rudy sa to'y 90 tudling 2. 90 versikulo 2. Oo ni nga ikaw Diyos mao na wa pang langit ug yuta. Ikaw Diyos nga way sinugdanan ug way katapusan. Kining Isaias ni Brother Rudy 48:12. Si po. Sa tayo nasuwat ya Brother Rudy 48:12. Oh. Way sinugdan o way katapusan. Ako ang sinugdan o katapusan. Oo. Sakto ka. Murag kontradiksyon na diya. Pero ang buot sabot Ginoo yun, ako ang sinugdan o ako ang katapusan. Ang buot sabot niya, kitang tanan. Diya magsugod niya na sa tamatapos niya. Sa ito pa, diya ta magsugod niya na sa tamatapos niya. Dili sabton nga siya, way nga doon ay sinugdan o way katapusan. Kung dili kita ang ipasabot niya, nga kita doon ay sinugdan, kita doon ay katapusan. Pero gikan niya doon natin sinugdan at doon sa taniya matapos. So, wa na contradiction. Yayabtan tas man naman dong akong recognition, mga paibaw. Salamat kay ta sa tumagkauban si Brad John Porca, Brad Rudy Racasa, si Dennis Abarquez ug si Mado Aquino. Pasalamat ning tanan sa inyong pagduyog kanamo nini nga atong tulumanon katinawan sa pagtuo, pagtulunan sa kaluwasan, pagtulunan sa pagbag-o, pagtulunan sa kahadlok sa Dios. Mahadlok ta sa Dios dili tungod kay siya makalilisan apan ang hustisya sa Dios. Ang atong kasalanan mo ni makapahadlok nato kay ang tao nga makasasala nga way paglingi sa Dios ug pagbag-o padung gid sa impierno. Hibaw na ta ang impierno walay katapusan. Bisan tigumon ug tapuhon ang tanang kayo sa yuta, dili sa makainit sa kayo sa impierno. Nya di gyud na matapos. Musa suklan nato ang yawa, pinagis pagpugong sa pagpakasa, paglikay sa mga daotang buhat, nya pagampo kanunay. Kay mo na itong sikreto pagdaog sa panuway. Daghang salamat. May gabi tanan. Balik ta studio. Salamat ni Julius Kapatulan nga itong engineer nga nagtapong nato o si Dong Lape. Ginoo, manalangin na itong tanan o gato sa greeting yung po sa itong tanon nga manager si Reverend Father Phil Castrodis o Philmar Castrodis. Salamat kayo. Ang Diyos magapanalangin ka nato.